Zamboanga del Sur 27 ka mayor, aron mo masayod adunay 26 ka lungsod, Bisaya o Subano, Musliman o Kristiyano, nagahiyo sa ming tanan, gumikan sa mong panggobyerno. Nagsugod ang District 1, unahon na to ang lungsod sa Labangan, simentado ang dalan paingon sa tukuran nga ato kaliguanan, tabulig ug mahayan, misalin ug lumingag, ramon magsay-say lugar na ililaay mo labis o minot, ug Usipina ug ako ang lugar nga Aurora nga hasta yung niluta. Ang Zamboanga del Sur 27 ka mayor, aron mo masayod adunay 26 ka lungsod, Bisaya o Subano, Musliman o Kristiyano, nagahiyo sa ming tanan, gumikan sa mong panggobyerno. Isunod na tong distrikto, gipos ug lungsod sa Bitugo, Tigbao, San Pablo, atong gobernador nga buotan kaayo si Victorio, kauban ng Congresswoman si DB Narisio, Vice Governor Seller Roy Ariusa, sa ilang paglumalakit ang tanan, nagahiyo sa ato tagdinas, lugar nga Buenas, Binsiso, Isagon, mga tao malipayon margo sa tubig, ug kumalarang dili na to kalimtan ang lungsod sa Labuyan, San Miguel o Tabina, walay gagangara, dumalina o bayog, di mataling og likod, og atong natapos ang 26 ka lungsod. Mga katauhan, dili na to kalimtan, atong nag-inusarang syudad niya Pagadian, lugar niya daghan, kaayo kalingawan. Ang Zamboanga del Sur 27 ka mayor, aron mo masayod adunay 26 ka lungsod, Bisaya o Subano, Musliman o Kristiyano, nagahiyo sa ming tanan, gumikan sa mong panggobyerno. Ang Zamboanga del Sur 27 ka mayor, aron mo masayod adunay 26 ka lungsod, Bisaya o Subano, Musliman o Kristiyano, nagahiyo sa ming tanan,